May gabi sa tanan, nanapod kita sa light them with my word, ang sinimana nga pagpaambit sa kinabuhi sa layko. Brothers and sisters, ang ato ebanghelyo kinutlo sa Lucas kapitulo 24 bersikulo 13 hangtod sa 35. Unsa man mao man ang disipulo nga nanglakaw didto sa dalan sa Emmaus, no? Nga sila kananaang gitunghaan or gisabayan o ni apil sa ilahang paglakaw o paglantugi si Jesus. So for us, brothers and sisters, mo man ni ang pinaka dako nga kananaa bitaw hulagway nga gipakita kang Jesus nga unsa ang nabanhaw nga Jesus magtabang kanato sa ato ang pagka kananaang wounded, no? Kita nasakitan, labi na katong mga disipulo nga nakasaksi gayud sa kamatayon, sa passion, death, and resurrection sa ato ang Ginoo nga sila nangalibog yun, no? Wa sila kasabot. Ang ilang kasing-kasing, wa makasabot gayud sa nahitabo. And naunsa nga ang ato ang simbahan na tukod pinaagi ni gikan sa ato ang pagtuo gayon ug unsa gyud ang kahulugan sa passion, death, and resurrection, ang pagkabanhaw ug pagluwas kanato sa ato ang Ginoo. Pinaagi sa word, pinaagi scripture, ebanghelyo nga gihatag kanato. Labi na sa Ginoo itself, pinaagi sa mga sinulat sa ato ang mga writer, no? Mga evangelists ug uban katong mga letters sa ato ang mga disipulo ni Kristo ug uban mga propeta. Ug usab ang pagmugna labi na sa mga sacraments ug kaning karong panahon na kaning ato ang ebanghelyo, sakramento, no, sa Holy Eucharist. So brothers and sisters, si Jesus siya ning sabay ni uban sa niadtong duha ka disipulo nga naglakaw sa Emmaus. Sa wa pa siya mailhi, no? So kani nga kabahin sa ebanghelyo, brothers and sisters, nagsugod man ni diha sa sa duha ka disipulo nga nanglakaw gikan sa Jerusalem. Ilang gidala ang ilahang mga kasubo ug mga disappointment, no? Kanang kalagot, kapungot ug kadiskurahi, no? Mabasa man nato ni sa verse 21, no? Sa may gibutang sa verse 21, naglaom unta kadto kami nga siya mao ang luwas sa Israel. Labot pa nini ikatulong adlaw na karon sukad kini nahitabo. We were hoping that he would redeem Israel. Nga unta siya mangluwas na unsa ba gilansang man sa cross. Gipaantos man, gipadakop sa mga Hudiyo o gilansang sa cross, no? O kining panahon na wa pa sila kay balo nga ang nag-apil man nila panglakaw ni apil sa ila si Jesus nga nabanhaw. So brothers and sisters, ilang paglaom wala day mamatay o kini usa kang tanugon kaayo kay ang Hudiyo pod nga paghibalo nila nabanhaw si Jesus, ilahaman pod nga gipangsuhunon ang mga gwardiya nga nakasaksi, mga sundalo nga nakasaksi para matabunan ang kamatuoran. So na ay confusion, no? Na kalibog sa mga tao. Unsay nakapatandog nato nini nga si Kristo, no? Wala gid maghulat sa ato ang pagtuo nga mahimo kining strong gyud kaayo, but again, no, iya kining kananaang gihimo ang iyang kaugalingon ug unsa iyang mahimo nini, no? Mo nang sa verse 15 makita nato samtang nagsultihanay ang duha ka disipulo, miduol si Jesus ug mikuyog kanila. Si Jesus himself
also drew near to them and went with them. No? Sa verse 15. O grasya, brothers and sisters, nga naghatag niya itong mga disipulo. Kaya ang inisyatiba sa Ginoo, no, nakita gayon para kinitanan maklaro. So sa verse 16, nakita nila siya apan wala sila makaila kaniya. Their eyes were held that they should not know him. No? Puno man sila sa problema, puno man sila sa kanang kaligut-gut, kapungot, kadiskurahi. Wala nila makita ang tao nga ning uban kanila. Si Jesus man day kato. No? So brothers and sisters, kaninian siya nga kanang kay gayunan usab mahitabo siguro ato pong maingon nga tungod siguro sa yawanon nga pamaagi nga gitintal sila nga dili sila makakita o makarecognize kang Jesus nga ming apil kanila. So brothers and sisters, ang ato ang Ginoo nagtabang man kanila, nagpakita sa ilang pagtuo nga kanini ang dili lang kita magdepende unta sa ato ang nakita. Pareha sa kang Tomas, no, nakita og nahikap, but nagdepende unta ang atong kanana ang pagtuo diha sa kanana ang pulong sa Ginoo, pulong sa mga propeta nga gipanagna man gayon nga ang Misaya magantos, lutuson o ilansang sa krus o mabanhaw. So, sa ato ang katekism gani sa Catholic Church, ang resurrection kuno transcends and surpasses history, no? And cannot be grasped as a mere return to ordinary life, no? In CCC 647. Siya ang tinuon magyud nga nabanhaw nga Jesus ang iyang lawas, nabanhaw magyud. Dili siya mang-enkwentro nato nga pareha ra gyapon ang nabanhaw nga Jesus ug katunto ang ihang former nga ihang lawas, dili na gyud pareha. Kani nakita nato ang kabanhawan sa ihang lawas, lahi na gyud kay glorified body naman kini gi-glorify na ang Ginoo ug siya nag-glorify na, no? Nana ang kahimayaan sa ato ang Ginoong Hesus. O siya, brothers and sisters, ihang kitang giayo sa ato ang pagpaminaw niini, no? Kung siya, no? Makita nato sa sunod nga verse. Unya mingon si Jesus kanila, unsa bay inyong ipang sultihan samtang nang lakaw kamo, no? Sa verse 17. Mihuno sila og subo nga panagway. And then si Jesus, iyang gipaistorya ang mga disipulo nga masulubon kayo diha sa iyang hilom nga leksyon. Makita nato ang Ginoo, no? Dili siya kanang walay pasensya sa kanang kasubo sa mga katawhan. Hinuon iyang giimbitar sila para mag-dialogue, mag-istorya. Then iyang gikoreksyonan, brothers and sisters, nga dili sila mag-ingon ni ana, but sa kantinuoran, no? Ingon siya, unya mingon sa verse 25. Mingon si Jesus kanila, pagkabuang gayud ninyo, pagkadugay ninyong mutuo sa tanang gisulti sa mga propeta na humana kini gipanagna giistorya sa propeta apan wala gayud sila maminaw. Karon nakita na nila nga ang kanana ang gitawag nato nga kana bitawng parallel gyud sa gistorya sa mga propeta gipanagna ug sa nahitabo
wala gyud nila makita. Mao na ingon si Jesus, pagkabuang gayon ninyo, how foolish and slow of heart to believe. Nga naman ang isyu, wala man, no? Wala man mga ingon nga wala information. Naaman ang information, gipanagna mandaan, giistorya mandaan, but sila hinay gayud ilang pagsabot ug hinay gayud ilang pagkakuha niini. Muna ang tinuod nga tan-awon, no? Tan-awon nato sa ato ang kasing-kasing. Dili lang tan-aw nato sa atong nakita ug nadungog, but tan-aw nato unsay naa diha sa atong kasing-kasing nga gipanagna sa ato ang Ginoo. Then nakita nila ang pinaka-importante gayud, brothers and sisters, naa sa balaang kasulatan nga ato ang masabtan diha sa Biblia, no? Sa verse 27. Nga naman, ug gipaabot ni Jesus kanila ang gisulti mahitungod kaniya sa tibuok kasulatan, no? Gibalik ni Jesus ug panudlo kanila sugod kuno sa mga basahon nga gisulat ni Moises sangtod sa mga sinulat sa mga tanang propeta. Gibalik niya, no? Nanudlo siya. Unsay nahitabo? Nangutana siya, iyang gipaminaw sila sa ilahang kaguol nga dili na unta silang angayon maguol, kinabanaw na si Jesus, naunsa pa nga naguol man sila na sentro sa tragedy ni Jesus nga nakita nila. Ug wala na, murag na diskurahay, na discourage na sila, wa nila makita nga nabanhaw na ang ato ang Ginoo, haleluya. Moy dako unta pagmaya, dako nga pista sa kasaulugan na unsa ba na nga diskurahin man, no? Karon gitudlo og balik ni Jesus. Beginning at Moses and all the prophets, he expounded them, the things that were concerning him. So si Kristo di ay mao ang kanang kinauyukan sa tibuok nga basahon sa balaang kasulaton. Ang Old Testament, dili lang kanana ang background siya, but kini siya naghatag og preparation, no? Iyang gihatag ang preparation o gituman kini pinaagi ni Jesus. Kaya ang Old Testament is the promise man o ang New Testament mao ang kanana ang katumanan sa promesa, brothers and sisters. So ang simbahan naghatag man og kanang kahiusan nining ato ang pagtuo. Doon na sila sa ilang padulngan, no? In verse 28, niadtong tungura, doon na sila sa balangay nga ilang adtuan ug daw nagpasabot si Jesus nga mo padayon sila sa unahan. This is made true, he would go farther kuno, no? But brothers and sisters, ingon ani magayod kanino, ang usa ka tawo nga kanana ang ni uban kanila, usahay dili na siya muuban, no? Ug asa sila kay tungod murag maikog pud sila siya nga muuban pa siya, no, sa ila kay kanana ang iyang ipasabot nga dito lang ko sa unahan. Kanunay magyud ni, no, nga magdiktar sa ato nga ang Ginoo garespeto magyud sa ato ang freedom, sa ato ang or kagawasan, sa ato ang tawhanon nga kagawasan. Iya man gyud nga kanang gihatag kani nato, no? Wala gipugos nga makiglambigit kita ni Kristo. Ang ilang response o ang ilang pagtubag makita nato, brothers and sisters, kay gabi naman. So si Jesus mo lakaw o padayon but gabi na. So sa verse 29 yung siya apan gihawiran nila siya o giingnan, anhilang ta mamahulay kay hapit naman magabi, busa midayon sila og nagpabilin uban kanila. So si Jesus nagpabilin kanila. Ngani kani sila wala kaila kung kinsa si Jesus siya bagayod ang Misaya,
ila na yung giimbitar si Jesus nga pagpabilin lang sa ato sa amo kay gabi na, no? So, brothers and sisters, unsay nahitabo kay mauman kani ang ilang ginabuhat. Usahay sa ato ang kinabuhi, dako kay ni nga kanang opportunity nga sa atong hospitality na day maayo nga mahitabo. Tuod man diha sa lamisa si Jesus sa verse 30, sa ila ng pagpanihapon gikuha niya ang pan o panalinginan niya kini, unya gipikas-pikas o gihatag kanila. He took the bread and blessed them and broke and gave to them, no? Sa verse 30. And brothers and sisters, makita nimo kaning aksyon, mao man ning gistorya sa Ginoo nga, do this in remembrance of me, during sa katapusan nga panihapon. So nakita nila og nasudong nila nga mura man kani og mao ang iyang paabot kanamo nga among buhaton ug mao magpug kani, no? Nagpasiuna kanato nga mao kani ang Eucharistic action, mao man kani ang ginabuhat diha sa Santos nga misa, sa pag-consecrate sa pan ug bino. So, brothers and sisters, sa verse 31, diha nabuka ang ilang mga mata ug nakaila sila kaniya apan nahanaw siya. Their eyes were open and they knew him and he was gone. So, na-recognize nila, brothers and sisters, Jesus. But diha sa ilahang pag-recognize nila, no? Nawala si Jesus. Ug diha na-recognize nila ang pagpikas-pikas sa pan ug paghatag sa bino nga mao kani ang santos nga misa nga nakita nila. Diha nila na ila si Jesus. Kay mao man ni ang iyang ipabuhat kanato. Diha sa iyang presensya sa santos nga Eucharistia nga siya gayud ang gisakripisyo sa pan ug bino ug lawas ug dugo niya. Mo'y ato ang isalo-salo, brothers and sisters, na ila nila si Jesus. Mo na ang simbahan makaingon og diha sa ato ang nailhan gayud ug naengkwentro gayud diha sa pagpikas-pikas sa pan, no? Mabasa gyapon ni sa akto sa kapitulo 2 bersikulo 42. Ug ang santos nga Eucharistia diha gayud makita nato nga si Kristo gayud tinuod gayud ug real gayud ug kani malungtaron nga gipaabot kanato sa Catholic Catechism of the Catholic Church 1374. So brothers and sisters, ang Emmaus gipakita nga kahulugan sa misa. O ang liturhiya sa pulong nga nag-abri diha sa balaang kasulatan nga iyang giabri ni Jesus, no? Diha sa road sa Emmaus ug ang liturhiya sa Eucharistia nga iyang gipikas ang pan. So brothers and sisters, human nga nawala si Jesus, sila nag-ingon sa verse 32. Nag-ingnanay sila. Dili ba ingon ba? Ingon sa may kalayo nga nagdilaab sa atong kasing-kasing. Sa dihang nagsulti siya nga nagpatinaw kanato sa kasulaton didto sa dalan. Was not our hearts burning within us while He spoke and opened to us the Scripture, no? Kani ang gadilaab diha sa atong kasing-kasing, dili lang usa ka emosyon. Kini diay interior kani, no? Kinayukan nga kanang saksi sa kamatuoran nga conscious kita, no? Mata kita kanana ang nasaksihan yun nato nga ang ato ang kanana ang paglaom na naabli o natagaan natagan, no? O kahayag
o ang ato ang hunahuna nga nakadawat gayud sa kamatuoran, nga nakita gayud nato, nasaksihan nato, nabati nato, ug nauban gayud nato, no, si Kristo. Mao kani ang nahitabo, brothers and sisters, sa balang kasulatan, nga dili lang usa ka mga litra lang nga walay pulos, but tinuod yun ang pulong nga nagpakatao, ang pulong nga nagsaksi nga si Jesus na banhaw, si Jesus nagluwas kanato, no? Mao kani ang atong mensahe sa Emmaus, the road to Emmaus. O gato ang tagaan og pagdagad, no? Ang order diha sa wala pa nila ma-recognize si Jesus, wa nila maili. Usahay, brothers and sisters, ang Ginoo naglihok na sa ato, no? Naglihok sa ato, very quiet, no? Hilom nga pag purify, pag hatag sa ato ang kasing-kasing nga siya maputli o maghatag kanatog kahayag nga siya di ay, no? Before all these things nga mahitabo, siya day nagprepara sa ato ang mga kasing-kasing. Wala ba magdilaab ang atong kasing-kasing nga wa pa gani ta kaila sa ato ang Ginoo, but naagay nagdilaab na, nagdilaab kani sa interest, nagdilaab kani sa atong pagpaminaw, nagdilaab kani, brothers and sisters, sa atong kausaban nga gi-invite, no? Wala yun magpakuli ang duha ka disipulo, ilang gi-invite, no? Ilang gi kanana ang giawhag si Jesus nga magpabilin ang gabi una kay gabi ina, no? So diha sila nakasaksi pagpikas-pikas sa pan. So brothers and sisters, sa verse 33, og nanindog sila dayon og namalik sa Jerusalem, diin nakaplagan nila ang 11 ka mga tinun-an og nag-uban pa nga mga nagtigom. They rose up the same hour and went back to Jerusalem. Unsa may nahitabo nini, brothers and sisters, ang ilahang direksyon sa ilahang kinabuhi na nabalitok, no, sa ilang kahadlok, murag natagaan sila kahayag, natagaan sila kanang kaikag nga nainkwentro man di ay nila ang nabanhaw nga Jesus. O brothers and sisters, nawala na to ang ilang gibati nga kahadlok o na-isolate sila. O karon gusto na sila mo padayon sa ilahang gituhuan sa gitundo sa magtutudlo kanila sa nabanhaw Jesus, no? Gikan sa nga diskurahi, disappointment, nabalik sila dito sa ilahang pagsimba. Nabalik sila pagsimba ni Jesus. Magpadayon sila sa gipanugon ni Jesus. Magpadayon sila sa pulong sa Ginoo, nga magpadayon sila diha sa pagkabig sa mga katawhan niya. Balik diha sa kaluwasan, mo'y purpose sa iyang resurrection, no? Wala na rin sila mag-resign unta, no? But gikan sa resignation, nahimo silang witness, brothers and sisters. So sa katapusan ang Emmaus di ay naghisgot kanato sa atong Christianity nga dili lang kani usa ka moral idea or usa ka kanang leksyon sa ato ang kinabuhi, but usa kani, no, leksyon sa kaluwasan or uban pa, but usa kani sa leksyon sa companionship, no, nga ang Ginoo gayud siya ni uban kanato kay gusto siya maminaw kanato, gusto siya, brothers and sisters, mangutana, maminaw kanato, o gusto niya, brothers and sisters, nga tudluan kita, no? Siya mismo
magtudlo ka nato og labaw sa tanan later on. Magpadayon og padala ka nato, no? Pagkabi sa ubang tao nga wala makaila, wala makadungog sa kaluwasan. Mao kani ang pila ka simple nga pag-ampo, no? Nga makita nato diha sa ato ang kanana ang kaugalingong kinabuhi, labi na kita mga disipulo. Simple lang kayo nga pag-ampo. Lord, kanang pabilin diri kanamo kay gabi na kami mahadlok kami ug wala ka kay ngit-ngit na gyud kayo ang among kinabuhi. So simple nga kanana ang pag-ampo. Lord, pagpabilin makanunayon kanato, makita nato sa bersikulo 29, no? Muna siya nga sa bersikulo 29, andam apan gihawira nila siya o giingnan, anhi lang ta mamahulay kay hapit na maggabi. Busa midayon siya ug nagpabilin uban kanila. So sa in English pa, stay with us, Lord, because it is towards evening. Thank you very much, brothers and sisters, ug light them with my word. Sa sunod na po nga simana sa ato ang pagpaambit. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen.